Mayong buntag sa tanan alang sa pagsugod sa ato ang pagtuon ng kabuntagon. Atong awiton ang pulong mo na pagkamaayo. Sa pagampo Barukat Adonai Elohim Melech Haolam Baruch Shem Kilwan Malkot Ulam Bae. Labing balaan ng kamana ng amahan. Tapos kagayong pasalamatan daigin sa tanang adlaw sa tanang panang. Salamat Lord din kay gayunan din kami mga kanakan magaduol na usab sa imong presensya aron sa pagtuon sa imong mga pulo. Dugang dihog amahan sa imong anak magadala niini ug sa tanan nga magpatalingog ka. Bukse ang matag usang kasing-kasing o sa labutan. Aron sa yan nga paagi, masabtan na mo ang imong minsay. Kining tanan ang mong giampo, ipasalamatan, bisan pa sa imong mga katawhan sa naglaing-laing dapit sa kalibutan. Nadiin karon andam nga mamati sa imong mga pulo. Kining tanan amahan ang mong ipasalamatan sa pangalan ni Yeshua dan Messiah. Amen. Doon na mong Biblia, mga igsoon sa mga igsuon mga kaigsuunan diha sa Mainggit, Mr. Amy Joy, sa Kalaran, Almari. Sa tanan nga nagapamati. Doon na mo i-Biblia, uban ka mo kanako pagpakli, atong tunaning
Colosas Kapitulo 3. So, tagbasa din sa verse 1. Taman kita sa 17. So, akong pagbabasahon ang verse 1, ang inyo pod ang 2. So, if you were raised along with the Messiah, where the Messiah is sitting at the right hand of God. So, inyo ang 2. Sa nga version, pwede lang Bisaya or English. Verse 2. Ayun, pagbasa sa verse 2. Lunganan ninyo. Sige. Set your mind on things above, not on the things on earth. 3. For you have died, and your life is hidden with the Messiah in God. 4. When Yeshua, who is our life, appears, then also appears with him in glory. Verse 5. Therefore, put to death the earthly parts of your nature: sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is a form of idolatry. 6. On account of this, the wrath of God is coming. True enough, you used to practice these things in the life you once lived. Next verse. But now you must put them all away. Anger, wrath, malice, slander, and obscene talk from your mouth. Okay, next. Verse 9. Never lie to one another, because you have stripped away the old self with its ways. Next verse 10. And have put on the new self, which is being renewed in the knowledge after the image of its creator. The new self allows no room for discriminating between Gentile and Jew, circumcised and uncircumcised, foreigner, savage, slave, freeman. On the contrary, in all, the Messiah is everything. 12. Put 12. on then, as God's chosen ones, holy and beloved, compassionate hearts, kindness, humility, meekness, and patience. Bear with one another, and if anyone has complained against someone else, forgive him. Indeed, just as the Lord has forgiven you, so you must forgive. 14. And above all this, put on love, which binds everything together in perfect harmony. And let the shalom which comes from the Messiah be your heart decision maker. For this is why you were called as the part of a single body. And be thankful. 16. Let the word of Messiah dwell in you richly, teaching and admonishing one another in all wisdom, singing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts to God. Okay, dungan ta sa last verse, 17. That is, everything you do or say, do in the name of the Lord Yeshua, giving thanks through Him to God the Father. Okay, ang pulong sa Dios mga igsoon, sama po din siya sa pagkaon. Nag-ingon diha ang Matthew 4:4. Paliw ko basa, nga ang tao dili mabuhi. Kung amoy Bisaya nga version, paliw ko basa. Dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang, or sa pan, or sa luto, kundili sa pulong usab nga magagula gikan sa baba. So mo ni nga ato ang pagatun-an kining chapter 3 sa Colosas, nagsugod tagbasa pauno ngadto sa 17. So sama sa pagkaon dili pwede atong diretso og kaon atong anam-anam mo. So sa verse 1, dinito sa verse 1, palihog basa kung doon na mo'y Bisaya. So if you were raised along with the Messiah, then seek the things above, where the Messiah is sitting at the right hand of God.
So ang gipasabot dinhi nga raised sa dihang si Ginoong Yeshua nga Jesus ang universal nga ngalan. Nagingon nga we're raised sa dihang nabanhaw siya, kita nga mga nagatuo sa kaniya. At the time nga nituo ta, we have also raised with him. So our life nagsugod na pagkinabuhi. The time nga naluwas ka, the time nga nituo ka, ang atong pagkinabuhi. Not looking on the things here on earth, but seeking where the Messiah is He. Alam mo ba? Kolosas 3:1 Kung ugaling gibanhaw man kamo uban kang Yeshua, nan pangitaan ninyo ang mga butang nga naa sa itaas. Amen. Diin anaa si Yeshua nagalingkod sa tuo sa Dios. Okay, mga igsoon sa verse 1, ang iyahang pagtulunan diha mao ang pagpangita. Ang tanang tao nangita, pero unsa may gipangita. So the reality is di nato malimod nga ang ato ang lawas makita na kinahanglan siya pagkaon. Muna ang Dios nagpahinumdom sa 1 Tesalonica 5:23 nga hangtod tang magpaabot sa pagbalik sa Ginoo. The wholeness of man, ang atong kinatibuk-an nga lawas nga ning makita, ang kalag nga mauning nagsulti, ang espiritu nga mga atong gininhawa, balaan hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Palihog basa. 1 Tesalonica 5:23 sa Bisaya nga version. So ang uban mag-andam aron nakabasa dai. So ang atong kinatibuk-an nga pagkatawo dili lang day kay usa kaning ato makita ang kitara usa. So tulo day siya. Lawas kining mahikap, visible. The soul, ang atong mga pagbati, emotions, ang ato ang tinuod nga kita, mao na ang atong kalag. Ug ang atong gininhawa, mao na ang atong espiritu. Palihog. Unang Tesalonica 5:23 Ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatawo ug ang inyong bug-os nga espiritu kalag ug lawas pagabantayan unta nga kini dili masalawayon inig abot sa atong Ginoong Yeshua Messiah. Hallelujah. So mauna nga nagsugod man tag pagkaon, manatag pagkaon sa ato ang lawas, so naanata karon sa pagkaon sa atong kalag. So kay nabanhaw na kita uban sa atong Ginoong Yeshua. So ang atong pagkinabuhi at the time nga nabanhaw kita uban kaniya, kay atong kanang term paggabanhaw mo gud ato mo gud gamiton sa kanang namatay na day nabanhaw. So ang paggabanhaw gisgutan diri ang atong pagkinabuhi nga bag-o. Nga humanta nga mituo bag-o na usab ang atong kinabuhi. So kanunay na ta nga nagatan-aw sa usa ka pagtan-aw nga dili lamang sa mga makita. So pwede ta mo tan-aw ning kalibutan na apan focus nasa verse to. Unsa man ang gingon sa verse to, focus your minds on the things above, not on the things here on earth. So giklaro kayo sa verse to nga makafocus ta ang atong hunahuna sa mga butang nga langit nun ug dili lamang sa mga butang ining yuta. Tinuod kaayo nga nagkinahanglan kita. Pero ang gusto sa Dios nga may nagluwas ka nato ang atong pagunahuna focus. Kung nahinumduman ninyo ang kinabuhi ni Lot o sa iyang pamilya ito sa Sodoma Gomora, part sa iyang salvation, sa deliverance, sa kaluwasan nga sa dihang sunugon ang maong syudad, iikyas niya ang nabili niyang mga katawhan ug wala na may lain si Lot ra ug ang iyang pamilya. Moto nga ang anghel maoy gisugo sa Ginoo nga mokuha kanila. Pero do na instruction nga dili gayud mo mulingi. Walay usa kaninyo nga mulingi sa syudad. Kay sa dihang mulingi mo, sa may mahitabo, mahimong haligi sa asin. O unsay nahitabo, tuod man ni follow si Lot hasta yang mga anak. Tungod kay ang iyang asawa doon na pay pagbati sa mga butang ni ining kalibutan, nawili pa to siya. Siguro atong makita nga daghan pagid siyang nabiyaan. So dili gyud niya malikayan nga makalingi. Saglit lang ba sa atong termino ingon ta nga gamay lang gud pwede molingi la gamay. Pero the instruction is dili gayud molingi. O sa dihang milingi gyud ang asawa niya. Pero nahitabo nga nahimo gid siya nga haligi sa asin.
So karon ang tanang tao nagatuog Dios. Yes, na ay pagtuo. But the question is, sa dihang mituot ta. The instruction mo atong basa karon, focus your mind. This is the instruction of God. On the things above. Not on the things of here on earth. Kay mulingi ka sa ubos, mabati nimo ang imong pagkaikaw. Luya na ko. Mag-self-pity ka. Mulingi ka sa imong kilid sa pikas, mabati pagkaon. Envious. Kasi nang may pasila. That is natural sa human ng pagbati. Pero sa dihang ma-focus ka sa Dios, Ibrohanon 12:2, kung saging paliyo kong basa. Igsuon siya ni ining of verse. Na-focus your mind. So, kung yung tag-focus, para bitaw ng kabayo, nga, ang kabayo, kinahanglan siya butangan diri og isa nga na avocado, na iyan na sa iyang mata. Karon dili siya mag-tanaw sa kilid. Kaya ang iyang binaganan, kilid-kilid man. So, butangan siya og avocado bay ngalan anang iyan na sa mata sa kabayo. So, kita, kay dili nato di po ta kaingon sa itong kagaling nga, di mo kumulingi, di mo kumufocus ano yung kalibutan na. Kaya di na malikayan because we are human being. Unless natay blood and flesh, natay unod og dugo, di yun na nato malikayan. Manang salamat ta sa Ginoo ning kabuntagon nga gipahinumduman ta. Palibog basa, Ibrohanon 12:2. Ibrohanon 12:2, itutok ta ang atong mata kang Yeshua nga maoy gisandigan sa atong pagtuo. Hallelujah. Ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang paganto sa cross. Ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Amen. Kimo dalikyat sa taog stop ng isang gadyot kay time of prayer na. Ando po atong mga ulo. Yuvaroe lo iksar binot deshir betsaini alme menokot yena haleni napshi subeb yanhini bimaaglet sadekh limaan shemu gam kelek beget salmaget lo irara ki ata imadi sheftika umish anteka hema yena hamuni tarokh lepanay solhanege churirai di Santa Basemen Roshi Kushiri Baya Ahto Viesed Yerdifoni Kol Yeme Hayay Vishavte Bebet Adonai Liorek Yemib. That is Psalms 23:1 and 2:6. The Lord is my shepherd, I will not need anything. He makes me lie down in green fields. He leads me to water where I can rest. He gives me new life. He is my guide to the right road. He does this to His name. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup is so full that it overflows. I am sure that good and loving and kind things will follow me. They will follow me all the days of my life, and I will always live in the house of the Lord. Bisaya version, Salmo 23:1 ngadto sa 6. Sirva mo akong magbalantay, Ay walay makulang kanako. kanako. Ipapahulay niya ako sa mga lunhawng sipsibanan. Ipitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Ligon niya ako, gitultulan niya ako sa dalay. O gidihugan mo glana ang akong ulo, ug ang akong kupan nagawas. Ang imong gugma ug kaluoy magauban kanako sa tibuok kong kinabuhi, ug nagpuyo ako sa balay sa Ginoo sa wala katapusan. Okay mga igsoon, balik ta sa ato ang pagtuon. Sa Ibrohanon 12:2 atong gisgutan kaganina,
Nga sa dihang mag-focus ta sa atong mga hunahuna, mind, on the things above, not on the things here on earth. So, ang pag-focus, mao ang pagtutok sa atong Ginoong Yeshua. Kung siya atong hinumduman, kung siya atong tutukan, so dili kita makabati og mga butang. Ang pagbati nga tawhanon, ma-overcome na po. Naaman tay pagbati, pero atong ma-overcome. Tungod kay atong mahinumduman, giunsa ta sa Ginoo pagluwas. Giunsa ta niya giunsa niya pagsakripisyo. Sa dihang didto pa siya, sa dihang nagpakatawo siya, hangtod sa kamatayon. So sa diyang ato nang tutukan sa pagsugod pa lang sa iyang magpagkatao nga dito na tao sa pasungan, ato nang hinumduman humility. Gipakita niya ang pagkamapainabsan. So mauusab na ang atong mga butangon naon, i-focus nato nga ang Dios nga gamhanan sa tanan nga naog sa turuno og niipon sa tao nga sama kanato. Dunay unod. Pero wala niya igsapayan nga lutuson siya. Ang iya gipakita nga kita nga mga nagatuo, nangaluwas, tungod sa iyang grasya, pinaagi sa atong pagtuo, our return of investment. Ang atong igabalos kaniya, dili lamang sa pagdayeg, paglukso, pagsayaw, kundi pagsunod gayud sa iyang kabubuto. Kung sa may gusto niya, labaw sa tanan, ang iyang mga instruction. Kasi dihang mo focus taning kalibutan kung nakabantay mo, bisan sa mga pag-awit. Ganahan na kaita sa mga butang ng kalibutan. Pero nakafocus ka sa mga butang nga langit mo, bisan sa pag-awit, ganahan kung kaika. Mukantag mga pagday. And now is the time nga na home quarantine ta, whole world, nga makapamalandong kaita. This is my first time nga live. Naka-decide ko this day to reach out God's message sa tanan. Dili man tanan willing, but at least aduna gayoy mga tao nga adunay kasing-kasing nga magapamati. Kung dagang salamat kanimo. Padayon ta. Sa verse 3 nag-ingon dinhi, for you have died and your life is hidden with the Messiah in God. When the Messiah who is our life appears, then you too will appear with Him in glory. So sa dihang mga igsoon, ang ato ang Ginoong Yeshua nagpakatao, dili lang sa nagpakatao, nagantos, gilutos, hantod sa kamatayon. Galatia 2:20 palit basa. Sa dihang giluto siya, makita nato sa mga bata magkakitaan ng the passion, makahilak yan niya. Pinay kunaon nimo kanang bata, gamay ra gyud, gamay pa siya ba? Unsa na sa unang manghilak siya nga gibunal-bunalan, giludan, gikaron ng tunok. Makita nato nga nana siya feelings of compassion. Bata pa na. So kanang bata, bisag bata pa na siya, nakasabot siya nga dili lalim latiguhon. Kita sa kita na kita istorya no, di kita utro ron. Kaana lang kita di ta gusto ma panamas-tamasa. We have died along with Him. So our earthly nature mao sa gyapon. Paminawon nato ang pulong sa Dios. Galatia 2:20. Gilansang ako uban ni Misaya dito sa cross, busa dili na ako ang nabuhi, kundi dili na si Misaya nga niya kanako. Og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa pagtuo sa mga anak sa Dios nga nahigugma kanako og nagpakamatay alang kanako. Klaro na, dili mga anak sa Dios kay si Yeshua man ang gisgata. Kisa may nagpangamatay. Anak sa Dios. Dili siya mga. So ang pasabot diya ang bugtong anak sa Dios. So unsa ni tabo niya? Gilansang. So kita usab nga mga nangaluwas nga mituo kaniya by faith, gilansang mo sa krus. Manang dunay joke nga, kung ikaw lansangon, lami kita ka itamparo sa banyo, kay gilansang mo ko tadi, di kita katamparos, no? Murag joke pero tinuod. Literal, but spiritually, ang gipasabot diha nga gilansang, uban kita gilansang dito sa krus. So ito pa, our earthly, our human feelings, ang atong pag-unod no ng pagkatanghanon, apil na dito paglansa.
So, imagine na, Dios. Pero nakaya niya agwanta to tanan. Ludan. Sana yung ilansang ka, di gina. Basta-basta, grabe na naman ang kumabati man tag pain, mabati man tag kasakit, tagkano kitag mga sufferings ng kalibutan na kung itong nunang unang gibuhat sa Ginoo, layo rin kaysa kumingking. So, mauna nga, focus your mind on the things above. Siya na ang the things above. So, gilansang ako sa cross uban ni Yeshua, ug dili na ako ang nabuhi. So, kung dili kita ang nabuhi, kinsa man ang nabuhi? Si Yeshua na nga ni ang kana. Pareho kog basa. Colossians 1:27. Ato ning madungog kanuna. Pero ang pangutana, nadungog ba jud ka? This is the secret na I want to reveal. Secret ni, pero kasagaran bing secret, ato lang itugan sa mga suod na to, no? This is the secret of God. Atong paminaw. Aliw ko ba? Salamat sa tubig. Colossians 1:27. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan Amen. ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Yeshua anaa kaninyo nga nagpasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Mao na mga igsoon. Ang tinago mao, and this is the will. Laraw sa Ginoo nga iyang ibutyag para asa kaninyo nga naminaw karon. Kaninyo karon nga naa dinhi. Pag kanindot paminawon nga we are God's people. Kay butyag man niya ang tinago. Kisa may nakadungog. So ang tanang naminaw karon, appeal sa mga katawhan sa Dios tungod kay nasayod na ini nga tinago. Mo nang dili angay kabalakan. Wa tay angay kabalakan. Kining nahitabo karon sa ato ang nasod ug sa tibok kalibutan. Ora ginay ato ang shell, labaw pa sa mas, labaw pa sa gipangbuhat sa mga man-made nga shell. Imagine na ito mga igsoon. Si Yeshua ani kanako, katong gagamit og Jesus, si Jesus niya sa inyong sulod. Nakisa may, if God is be with me, who can be against me? Kisa may atong bato kung ang Diyos na naanak ko, dili lang kay dapit sulod pa kanako. And that is the secret. Muna ang truth. Gi-reveal. So, walay angay kabalak. So, sa dihang we are saved, di ko kaingon nga wala na luwas, kaya ang tanan doon ay pagtuo. So, this is the grace of God. Mo ni ang grasya sa Dios. Nga all you have to do is to believe. But only you also obey. Importante kaayo Ginoo. Importante kaayo ang atong return of investment. Dili na siya good works. Kay dili man na ato nga buhat gikan nato. Mo na gikan sa Dios nga buhat nga atong himuon as a return of investment of His grace. Investment sa grasya sa Ginoo. Wala tay gibog. Only to believe. So mao na nga sa diyang mutuota ato pong buhaton ang atong part. So mo na instruction sa Dios. Nga you have died. For you have died and your life is hidden. May nguntag na tago ng atong kinabuhi. Siyempre, kaya ang atong unod noon, dili man mo'y muhari. Ang muhari, mao ang kinabuhi nga uban diha ang Messiah. And your life is hidden with the Messiah in God. So, ang atong daan, man ang atong kinabuhi nga unod noon, atong hidden, gitaguan na. Kaya ang atong kinabuhi nga gikinabuhi. So mana sa gibasa ganinang Galatia 2:20, ang akong kinabuhi karon akong ikinabuhi diha sa akong pagtuo. So we are living by faith and not by sight. So dili lang gid sa mo na. Dili ko ana. Adi ko mutuwa na. We are living by faith and not by sight. Dili sa atong makita, kundi sa atong pagtuo. Living by faith. So ang atong pagtuo, ang atong gituan si Yeshua. So mo nang atong kinabuhi dito ta mututo kaniya. Unsa man siya? Walay laing gibuhat. Wa gilaing gibuhat ang Dios. Puro pagpaubos, puro pagpaubos. Moabot man ang atong human nature na ana sa sulod nga mga verse. When the Messiah who is our life. Siya ang atong kinabuhi dili na kita. Mo nang maglagot ang tatanaw, stilan. Masuko ang tata pero mahinay na.
No wonder nga ang tanang niluwas kay giluwas naman kita. Ang atong kinabuhi is Yeshua. Siya ang atong kinabuhi. When the Messiah who is your life appears, then you too will appear with Him in glory. Muna gitawag sa uban nga. Nigbalik sa Ginoo. At ang matas, dugay ko ng the King is coming. Naano siya sa gate, waiting for the bride. We will also appear with Him in glory. Asa man na. The glory is the Himaya. Uban usab ka. Muna yung saad sumala sa Colossians 1:27. Nakadungog man to. Colossians 1:27. Amen. Nga. Amen. Uban mo sa Himaya. Mauli ang yang saad. Tiyan, may ngulan ay mamatay na ta. Pag una lang. Hebrews 9:27. It is appointed unto all men once to die, and after that, judgment. Musugot tag sa dili, nga di pwede di. Magkinahanglan sa iyong pagsugot. Mutuo tag sa dili, di. Magkinahanglan sa iyong pagtuo. We all die. Nagkainomdong ko atong doktor nga niyo, mauna lang kami sa inyo ng konti. Maaubos tayong lahat. Kung hindi kayo mag-cooperate. So that is the reality. Mauubos tayo lahat. Pero in due time. Not now. Ayaw lang sa pugaron. Ay, manoktok kong tagsimba ko. Dili na nato mapugnan. Tungod kay dit, that is an appointed. Appointed na sa Ginoo nga we all wants to die. Mamatay yun. Pero sa hustong panahon. Munang samtang buhi pa ta, Roma 14:8. Kung buhi ta, nata sa Ginoo. Ug mamatay ko ta, nata sa Ginoo. Romans 14:8. So whether we live or we die, we are in the Lord. So mao gyud na importante mga isa. So padayon ta. Nayon din ni. So kay ang atong tinuod nga kinabuhi dili naman kini, dili man kita. So do na gitay mga kaugalingon nga principles in life. So we respect that. At nang gitawod ang matag sa mga prinsipyo sa kinabuhi apan usa ka butang atong hinumduman mga igsoon. Nga our true life is God. Dili na kita ang nabuhi. Sumala sa atong nadungog ganina. So kung naamoy mga ballpen, please take note sa verse. Pwede ninyo matun-an pagbalik sa inyong panimalay, tagatag sa panimalay. Kung sa tuwing ingon, sugod ganina sa Galatia, Colosas, nga dili na kita ang nabuhi sa ato. Dili na kita ang nabuhi. Kaya dili naman kita ang tinuod. Si Yeshua man nga naa sa atong sulod. So ang atong pagkinabuhi, dili na ako sa mga galingon. Nawala na ang akong principles, nawala na ang akong pag-ako. Tungod kay akong tinuod na kinabuhi si Yeshua man. So ang akong pagkinabuhi, diha na tanan kaniya. Una akong giingon sa makadaghan. Dili mo gid na malikayan na imong utana siguro nga. Di ka makasala. Ang tanan makasala. Subject. Romans 3:10. No, not one. Wala usa nga di kasala. Samtang natay flesh and blood, natay unod ug dugo makasala gid. At least mabitan ng kung nakainumdum mo, kung nakita ninyo ng lapis, kung sa may naa sa lapis, sa tumoy ni sa iyang top niya, sa ulo, eraser, sa may purpose, sa may naa sa unhuna sa naghimo sa lapis. Nga ang magsulat ani, if masayop siya, iharang ma-erase. So, muna'y, naampo pa siguro yung mga lapis nga wala eraser sa babaw, so dapit sa iyang ulo, professional na ang gadala niya. Masayop na siya nga. Hindi siya masayop. Kung masayop man siya, limit. So, ingon na usab ang Diyos nagtaga na nagkapasaylo. And that is His grace. Hindi pasaylo na. So, dili lang po na to balik-balik. Kung nakasala na kanino sa kabutang balik-balik. Kung dili na mo balik, ang Ginoo palansang na po na imong sala. Karon o sa maabot pang mga kalapas. Ipasaylo ta niya ang mga sala sa itong inikanan. Kung labaw na ka ng mga sala nga, wala na to. Bitaw tuyuan, sama na. Kubalik pag ginawa na ito. Wala na, kasara siya. Once and for all. Mabita ng cross. Once and for all. Cross gid siya. Sa makausaog alang sa tanan. Ang iyang kapasayo. So, mo nang magbantay. Be careful sa atong mga naano tanan diri gihanan. Padayon ta. Therefore, kay dili naman kita ang nabuhi sa atong kaugalingon, put to death the early parts of your nature. So may nature sa tao, so may nature din nato. Natural na to ba? Dalitan masuko,
Then kung masukuta mo, abot sa panunglo, that is human nature. Natural sa taong masukot. Munang sa diha nga nakaanggot nga, giluwas na ko sa Ginoo. I have to put to death. So kung binisaya unin nimo, ang version sa Bisaya kay Patia, kay put to death manggon. So palibot ko basa sa Bisaya. Verse 4. Verse 4. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Yeshua ug inigpakita niya makita 5 na di ay. 5 na di ay. Therefore, busa patya ninyo ang mga version niya, Patia. busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anak kaninyo sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog. Kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Amen. So gitinag sa Ginoo. Unsa man ning mga angay na tunggiyaan. Kung ako'y maghubad ani di ko anang patiya kay lain man kaayo mo ra kriminal anang patiya. Kung ako'y maghubad aning put to death, biyai. Kuhaon nato ang mga unod nun, our earthly nature, earthly parts of your nature. Number 1, sexual immorality. Unsa man ning sexual immorality? Gi-allowed sa Ginoo ang sex sa managtiayon. Sexual immoral, dili na nimo bana, dili nimo asawa, ano sa paghilawas. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, that is part of sexual immorality. Impurity. So kung bisay sa impurity, from the word pure, so dili siya pure. Kalawayan. Ang makita ng laway. Ato ning makita. Bisan sa mga sa social media makita nato. Put to death. That is human nature. Ganahan kay ang tao. So bisan nang gani og mag-istorya, ganahan kay ta apil background po dapat tagkatao og mga katawanan nga mga green jokes. So part pud ta. So muna yung din put to death ato nang biyaan. So nang usahay tungod kay tawo pud ta, mo ana na lang ta katawunon na kay ta sa pungan na lang nato atong baba. Kay katawunan man gyud po. Anong katawanan kay gibuhat sa sangit-ngit o gipadayag pa gyud sa dan-ag sa mga tawo nga daghan. So manigingon din niya nga put to death. Biyaan na to ng tanan. Last. Katong last kaulag na siya. Evil desires. Doon ay mga tinguha nga para sa kadautan sa uban. That is evil desires. And greed. Kanang pag-hinako. Ang pagkahakog, mo kaday na siya ang form. Part. Usa siya ka paagi sa pagsimbag sa Dios. So ang uban, ang ilang pasangin ng Dios, kana ang mga larawan. Ang pagkahakog, pagsimba ng usab ng Dios. Kung nagkarong panahon na, it is time for us to share. Kung sa may nana to, na silver and gold habaynan, wala man taan ng mga bulawan, nga daghan, nabi po'y bulawan. Hindi taka totally ingon no, silver and gold habaynan, kinaputay silver. But the things that we want to share, what we have treasured, unsa may atong gi-treasure, that is the word. So kung unsa man ang pulong, unsa man ang banding ani ana to, mura gi kay na to. Mura first time na ko niya nang dai. Kay this is the treasure that I want to share with everybody na naminaw sa akong mga kaparintihan o sa mga FB nga namapit. Mura gini ang kayamanan niya, tag nga kabilin sa akong ginikanan. The treasure that I have long before nga akong ikapaambo. So let us put, dili po gumihon ako'y labot. Appeal ko, let us put to death the earthly parts of our nature. Sa una, wala man nato na put to death, wala man nato na biyaan. Now is the time to start. Sila pa, sa ng Tagalog, simula na ngayon. Ngayon na. Our evil desires and being greed. Dili man ta dalo sa ubang batang, pero ta kabalo nga usay mahimo tang dalo sa atong panahon. Kaya na ay mo share, na ay gusto nga mo share sa pulong sa ako panahon na busy ay ko. So dili man ka greed sa, dili man ka dalo sa imong mga butang nga material, ang imong panahon imong gidalo. So that is also a form of idolatry. Padayon, for it is because of these things that God's anger is coming on those who disobey. Pagdating
Mao na nga makapamalandong ta ba? Kanus aman ang Ginoo masuko. Unsaon man nato nga wa ta kabantay nga nakahagit na dayta sa kapungot sa Dios. Sa kung saan ang pag-ampo ko ang Ginoo masuko, di gina niya madungo. Analogy. Kung makapasuko ka sa imong amahan o inahan, sa kung saan yung pangayo, sa imong hunong atagan ka? Atagan ka mo sa inyong amahan o inahan kung nasuko siya ninyo? Kung atong makita kasagaran, inon pa nga, sugod karon, bugto na ang atong relasyon. So, anak pa ganing ubang ginikanan, no? Pero dili pud tanan. Kay ang kapungot sa ginikanan ngayutanon, sila patagos hanggang buto. Yun ang sabi ko. It is written, so it shall be done. It is God's anger or the wrath of God is coming to those who disobey. Kanang musupak, dili musunod sa Ginoo. Kanila lamang ang kapungot. Pagbisan kita, unsam ning mga butangan nga makapasuko niya. Baliko na to. Unsa to? Number 1, sexual immorality. Looy, no? Nagkantang mga kaila. Pero di man lumati. Ang saon naman na. Ito giyan. Ang Diyos, makaingon ta, nakita mo na sa Ginoong tanan, nga no, yaman ang gitugutan. So, unsa may atong iampuan na? Lord, sa pusukad sa panahon pa nilang Moses, kung imo manggipagaya ang kasing-kasing sa pero, ang gipahumok na po ang kasing-kasing, mausag yapon karon the same, for you are the God of yesterday, today, and tomorrow. Nga makapahumok usab sa mga kasing-kasing ng mga tao. Okay? Ang atong love for them, ang atong paghigugma kanila, gusto po ta nga dili sa kapungot o kasuko sa Dios. You are mura ba kag nag-aghat? The God's anger is coming for those kanila nga mo disobey. Sa mo na nga kinahanglan ta nga mosunod. Importante kaayo nga mamati og mosunod. Dili pud ta mahimong ting pamati lamang. Mosunod usab ta sa kabubuton sa Dios. And this is His ways. Mo ni ang usa sa mga kabubuton mga instruction. Sa to, put to death the early parts of our nature katugitag sa pagsak. For it is because of these things God's anger is coming on those who disobey Him. True enough, you used to practice these things. Diba? At ito po niyang gina-practice. Meaning, ito po niyang ginabuhat. Wala mang kaning uban. Siguro kaning pagdaluan. Siguro kaning sa pa din ni evil doer. Nakaunahon na dili maayo. Labi na sa mga taong wala po nagbuhat na itong maayo. Ang atong nature may yung tabantay lang kabalos lang po ninyo. Diba? Mumugin na atong nature nga muna tagbalos. Pero ang sa inyo sa Ginoo, vengeance is not yours. Vengeance is mine. Ako ang Panginoon. So atong itugyan sa Ginoo ang pagkinabuhi na to ngayon tanon, dili na nato kinabuhi. Put to death all them. But now put them all away. So gitubagit sa next verse. Karon put them all away kaniyon tanga version. Dili tong patio no. Put them all away. Pala ko basa sa Bisaya. Verse 8. But now put them all away. Anger na. Apan karon kinahanglan biyaan na ninyo kining tanan. What is Ang that? kasuko, ang pagkasaputon, Hallelujah. ang pagdumot, ang pagbutang-butang ug law-ayng sulti. Kaya mo din yung you use, you live. Diba? Sa atong pagkinabuhi, wala exempted ani. Wala exempted. Tanan, nahingo gini. Dili man ang tanan, pero naa kita masuko. Kisa may di masuko. Kisa may tao nga dili masuko kuno garon. Ana naminaw, di mo masuko mo, masuko ta. Pero ang ingon sa Ginoo, kung masuko mo, ayaw pagpakasala. Masuko ta karon, suko. Dayon, ayaw na pagpakasala, ayaw pagdumog. So anger, exasperation, many, slander, and obscene talk. Itong tinagsaon sa Bisaya. So titirmero? Kasuko. So sa yun nakaayo sa tao ang pagkasuko. Sa diyang masuko ta, daghan kay tag mga sulti nga malak.
makalapas ba, makasakit sa kasing-kasing pagbati sa uban. Munang sa among apang supervisor sa una, kung masuko mo, gawas na lang mo og ginhawa o katulo. Kay kung dili ta makakontrol, makasala gid. Dili lang ang atong baba, hasta po ang ato ang mga kamot, labi na sa mga teachers. So dili gid malikayan. Sa mauna nga, put them all away. Mao ni ang earthly parts, mao ni ang atong human nature. Ikaduha, Pagkasaputon. apil gid ni. Kasi man tao, mo nagataw pa man sa una, basta magpurong na ganito pula, wala kabalo na miya na ang gisapot na dali na day ko tong timplag kape. So man gani kay nay senyalis. Dunay mga tawo nga ang kuan ng ilahang pagkasaputon naa sila daay bay balo. Aron dili sila makasala. So kami daan ako pagka purong na dali pula, dali day ko timplag kape kay manang sunod ani yaw-yaw na. So kanang pagkasaputon, that is natural, no? Natural na, pero gusto ang Diyos na put them all away. Kung sa puton ta, tago na lang ta. Manira na lang ta sa kwarto, kaya aron tagka-istorya din dito ta magpa-sounds ta. Aron mawala ang atong kasako. Mawala ang ato ang earthly parts of our nature. Ang atong yutanon nga pagbati. Ikatulo, Paglumot. muna siya igingon sa Ginoo nga ayaw kung masuko kaya pagpakasala. Ang pagpakasala diya mauna ang pagdungko. Mubati naman tamnan akong kawayan. Sa una dugog kasabot anang tamnag kawayan kung masuko. Apoy uban nga kung masuko. Sana bang wala na gid sa pagpila ng katuig. So karon mga igsoon ato Ginoo put them all ato ginang niya. Kung doon naman tayo mga kasuko sa atong mga higala o kinsa man sila, now is the time for us to forgive them. Naa sa sunod nga version, naa sa sunod mga igsoon. Paminaw na to. So katutanan padayon ta ato, wala na ang kasaputon, kasuko sa pa. Pagbutang-butang. Butang-butang, Law ay suki. obsento. So, doon yung mga butang nga gustong dauton ng usa, manang sa gitinood, iyang butang-butangan ng usa ka tao. So, all kaning tanan. That is the early part of our nature, and we have to put them all away. Never lie to one another, because you have stripped away the old self of its ways. So, kay mo man ni ang daan natong pagkatao. Mo ni ang atong kita. Mo ni ang atong nature. Mo ni ang natural sa tao. Mo nang kitang baganda. That is the instruction also. That we have to put them all away. Put to death these earthly parts of our nature. And put on the new self. So, kung naatay kuhaon, aron, dili na gito mabalik, kung sa may buhaton, doon na po'y ipuli. Kaya gikuha man nato, put them all away, the early parts of our nature, katutanan, exasperation, mania, slander, absent talk, sexual immorality, greed, sa pato, anger, katutanan, nga imong kuhaon, ilisan ko niyo. Ang sa maipuli, put on the new self, bago na ta. Ang sa man ang bago, the new self which is continually, dili karon lang na bago pag-augmawan mo na gikan sa simba. So ngano na may maka-istorya. Kay karon na bago paggawa simban bago pagkatadtaon sugod na pud sa sa kinabuhi nga daan. Continually meaning padayon. Kanang manlaba, ngano masige man tagpanlaba, kanang ganahan jud kay manlaba diha. Ngano masige man panlaba. Kay gusto ta nga kanunay bag-o ang ato ang sinina, kanunay limpyo ug humo. Mao na ang literal nga pagbag-o. Sa pagdagan kag sinina na adyo kay paborito ba? Kag sinina, gusto nimo nga imong paborito kay na imo namang gisulob, imo na usab nga labhan. Or ipalabang, gusto na ko ni suoton pang. So ang atong natural human nature gusto sa Ginoo nga put them all away, put to death, pero i-renewed na to daily. Kay because of our flesh and blood, di gyud na malikayan nga makasala. Mo nang kanunay, continually being renewed
to the fuller and fuller knowledge, muning dunay pagtuon. Muning first time nga naglaig ko, kay pirmiro na ito ning pagtuon. Mauman kasagaran gud ning adlaw ang tanan. Giila nga mo ay pagsimba. Alang sa tanan ngunang Ginoo ihaman ang tanang adlaw. Naa siya gigahin nga adlaw nga diin kita mo pahula. Ug dunay adlaw nga wala niya gihatag nga dita pwede nga motuon nimo simba sa dili niya adlaw. So karon sa kanta pa karon ang adlaw nga mohatag tag panahon nga motuon ta. Kay unsa man nato paghibalo? Labi na kay close na rabang school. Yung na di nagid man ito eskwela ang mga naanad og eskwela mingawon. Ang wala pod anang ganan og kanang way klase. Alipay pagkaayo nga way klase. Nya kay bisag makaingon tang ano manawag po rin taon nga kano sa pa man ang klase teacher. Gusto gid ay pud og klase. Nga naman kay diha sa pag-eskwela daghan tag makatuna. Diha sa pag-eskwela daghan tag mahimamat. Ng mga nagkalain-lain mga kaup. So kanus aman ang tao makabaton og fuller and fuller of knowledge of its creator, makabaluta sa unsa dining Dios. Undi ta mo tuon. Sige lang tagtulpok-tulpok sa tong cellphone. Tanaw-tanaw sa mga video. Wala may isala og mutanaw ta. The thing is, gusto ang Ginoo nga we must continually being renewed to the fuller and fuller of knowledge. Ug agi day lain nga paagi. Mutuon ra gyud. Right? Amen. Ang diha sa pagtuon palig og basa. Joshua 1:8. Gusto ta mahimong wise. Kanus amo na mahitabo. Gusto pud ta mahimong successful. Kanus apo na mahitabo. Ang pulong sa Dios atong paminawon. Unsa iyang sulti. Aron ta mahimong malampuson. Mahimo tang wise. Kagahapon ng gitun-an Santiago chapter 1 verse 2, 3 and 4, a whole chapter sa Santiago o James. Nga kung nakulangan ka sa kaalam papangayua kay generous kayong Ginoo nga mga maminap. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an Mandatory, kinahanglan. adlaw o gabi See? ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahislat niini ug magmaswagon ka. Amen. Kani nga version, everyday Bible, balik ko basa. See? Pagkanindot mo. Kinahanglan. Kung mayroon tag kinahanglan, that is not a request. But indeed, it is a command. Sugo gina siya. So, kung sugo sa Ginoo, importante biyang sundon. Sa mga tatong ibasa na ganito. God's anger is coming to those who disobey. Kung dili ta mo sunod na, gaagata sa kasuko sa Dios. So, padayon. Unsay gusto sa Ginoo, you must. Sa kuno to, kinahanglan magtuon ka mo niini adlaw gabi. Now is the day. Then unya gabi na po. Mutuon gyapon. Aron ta mahimo, palihog basa sa Everyday Bible version. Joshua 1:8. Always remember what is written in the book of the teachings. Study it day and night. Then you will be sure to obey everything that is written there. If you do this, you will be wise and successful in everything. Hallelujah. You will be wise and successful in everything. Yahaya, no? Na mo gini atong ipangandoy bang mahimo gitang wise. Pero doon na po tayo buhaton mga isotan. Unsa may itong buhaton? To be, to study, day and night. So dili pwede nga mag-study lang itong gusto. Karabaan ng kanus aman mo mag-ampo. O kanunay, kanus aman gyud. Bunta ko to hapon, amura jud pagkaon. Sakto pod. Pero kahinumdum mo ni Daniel, ampo siya. Bisan sa iyang pag-ampo, gilutos pagid siya. Gisulod pag Ginoo sa langob sa leon. Wala nahimo siyang example nga usa ka prayerful man. Ug tungod ni ana, nanata example. Nga bisag i-quarantine siya sa unsa? Dito sa langob sa leon. Kani kita i-quarantine kay pwede pa tamang kasuroy-suroy, walay leon nga mo kaon pero kay bulungan kay.
there is a miracle in prayer. Andyan hitabo. Wala siya nag-ampong nga Ginoo, ayaw lang taon. Wala, magika na lang ni mga leon. Nga di ko kauno, dili kita mo ay pag-ampong ni Daniel. Kay balo siya nga, God is with him, Emmanuel. Na dayon, kay naaman niya ang Diyos. Sama itong gibasa ka ganina, kung ang Diyos na anin mo, you have the authority, the power to shut out the mouth of the lion. Ano yung pag-ampong ni Daniel? Karon, we have the authority. Sa dihang Juan, 1:12 nag-ingon sa dihang mituo kag midawat. Him believe it. Kisa man ang atong pag si Yeshua. To then give him power, the authority to become his child. To become his children. Na, dili ma, himan-himan ang mahimong ang anak sa Diyos. So you have the authority and power. Kay naanan mo ang so, nang kita mahadlok na isa. Walay kahadlok. Kay God is in, not only nang naalang nato, naagit sa sulod, di siya basta-basta. So, malas at panggibasa Colossians 1:20. So, padayon ta mga exam. So, we have to put all them away, the earthly parts of our nature. Tanan ng mga naa kanato. And put on the new self. So, bag-o na, kinaaman tayo kwaon, na po tayo ipuli. Unsa may isulob na to. Put on the new self, which is continually being renewed. Mutong naabot taad tong Joshua, ay kinahanglan man taan ng dugang pang maphimutang hingpit ba? Full. May mga kag-full, sakto na, puno na. So, the fuller and fuller of knowledge. Doon na gid tayo, doon na gauge ang Ginoo. Takuto. So, continually, meaning kanunay magtuon. So that we will be wise and successful in everything. So, closer and closer to the image of its creation. So, wala ganingan nga mahimo, no? Closer lang and closer to the image. Dagway sa Diyos. Dili ning dagwaya, mga isman, kay daghan mo ikapahinaway aning dagway. Dili mao ang ilong, ang mata. So, ang image sa Diyos, ang yang dagway mo, ang kinaiya sa Diyos. That is the image of God. Maulaw tam yung dagway ni sa Ginoo niya, wa naliwat atong ilong, wa naliwat ato ang kalulot sa mga mata, ug ang kanindot sa purma sa na. The image of God, our Creator, His nature of being God. Episo 5:1, paliw kong basa. Paris siya ni ining nga Diyos, nga mahimutang closer and closer to the image of our Creator. Paliw kong basa. Ephesians 5:1, you are God's children whom He loves. So, try to be like God. Ihaging version, try lang. Di ka na uban nga version. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya. Pareho na sila nga version, try to be like Him. Kani diri closer to dool na ta nga mahimong dool. So dagway to the image of the Creator, of our Creator, sa amsang paagi nga maliwatan niya. Katong gingon ba nga focus ta niya unsa siya. Pagka mapainabsanon tanan nga nature nga naa sa Dios. Iya ginang gisample di kita kayo may man ka Ginoo kay Ginoo man ka ni jud ka kabalo mo suko. Nisulob siya sa lawas sa unod sama nato. Unang, mabati sa kasugo, ay, wadi mo kay nandam atong pag-adto niya sa Osaka, sinaguga. Gihimo mang tindahan, maligya. Tagay pa sa ato pa ng panahon na, yun, nanindas o simbahan. Kasi, gibati sa Ginoo, nalipay ba siya? Ito, wala ay. Tao man, nagsulog man siya sa tao, nagsulob sa tao. Kung siya gibot, gipang sa libwag niya ang mga lamisa, gipang tuwad niya. That is anger, di ba? Nature man sa tao. So, dili kag kaimong di ta kapangipas kaiya po ng gisulti. Pero maunang nag-ingon sa. Let us put them all away. Put to death kaning earthly parts of our nature. Nya gitingog sa pado. Klaro pa jud ayon. Kasuko, pagkasaputon, naagina nato. Wala man siguro example na nagsamay di sa puton. Labi na magpabadlong. Kasi may di masuko.
Unay magpasaway-saway. Wala di man ako. Pero pasalamat ta sa Ginoo ang gipahinumduman to be continually magpadayon ng tari itagapuyon mga igsoon. Galatia 6:7 9 nag-ingon ibalik og basa. Kung kapuyo na tanaw agi tay maani anong bati tagkakapoy da ayan tagpon nabag sa Ginoo mao man ta. Balik og basa. Colossians 6:9. We must not become tired of doing good. We will receive our harvest of eternal life at the right time. We must not give up. Kanang pulong, you must not give up. Surrender ang gina. Pero sa abang mubad, let us not be weary in well doing. Dili ta magkataka, magkakapoy sa pagbuhat. May kapuyon kita kay makalagot man gud pod. Pare atong kita mo atong sa video nga gitagaan pagbugas, giitsa pa ang bugas. Murag heartbroken kay sa akong part dili ako nagatag sa bugas sa mga makaingon ta ungrateful nga tao. Hatagan pa mas nagkinahanglan. Wala siguro siya nagkinahanglan. Wala jud nagkinahanglan. Kay giingnan siya atong usa nga dako kay kag balay sa. Na iya pang gi-blame. That is your obligation. Obligation kuno nilang. That is the ano siya out of compassion. Kaya tungod kay naa sila sa kagamanan. Doon na sila kaluoy sa mga nagkinahanglan. Bisan pa gani ko nagkinahanglan kita gana. Ang atang mapasalamat. That is the will of God. 1 Thessalonians 5:18. In everything, give thanks. Sa tanang butang magmapasalamaton kita. For this is the will of God. Kabubuton na sa Diyos. Kung daghan ka niya, kitagaan ka, magpapasalamaton ka. Kaya kitagaan ka. Kana bitang manggihatagon ng hatagan po, di man na siya ka akong iadagan. Iya man po nang i-share. Kaya nasayod ang Ginoo nga kasaligan kag kapiyalan kamo nang gitagaan kag daghan ug ihatag po na nimo. Mauna wala na sa nagununa nga dato ang pobre lang tagaan ka. Kung tinuod nga naa sa kagamanan hatag na sila way pagpili. Kay nasayod sila nga ang tanan patas ra. Inya katupong gihatagan nga naan na iya man putong i-share sa iyang mga kaigsuon. Kay naa naman sa sulod. Kay nabati niya nga nahimo na siyang renewed, the new self na being renewed. Ang daan nga nature iya nang giput to death, put them all away. So the new self na ang iyang gigamit, ang bag-o na nga kinabuhi. Nga kanunay, nga nagtuon adlaw o gabi, continually being renewed to the fuller and fuller of knowledge and closer, kaning closer and closer to the image of its creator. Mahimo na kang maduol sa iyang dagway tungod kay imo nang gi-internalize ang imong natun-an. Wala lang ka nahimong katalingog o mamati sa kulong. Kundili magbubuhat usab sa imong nadungog. Kadungog mo gaya na sa gibasa, Joshua 1:8. And remember kay makalimot ang tao. Unsa kuno to? Remember to ayaw mo kalimot. Tuon. Sa pagtuon adlaw o gabi. Napatoy sunod. Obey. Ug magkinabuhi, live with it. So dili lang sa pagtuon, sa tuon para sa eskwelahan mga bata sa tuon na ini-exam zero man noon. So nato gitunan na sin lahi ang gitunan sin ML yung gitunan. Kung magtuon ang imong natun-an, you have to apply. Pag kinabuhi, sumala sa gitunan. Magsampol ra gud tag usahay nga natun-an. Usa lang ani, kan dili ta mo kawas ani atong gitunan sa Colossians. Sa put to death, obsento, mga last, mga malaway. You used to practice that once. At man ang na-practice pa. Punta ka ingon, wagid mo naagid na sa tao. Pero, sa man, ang pagkinabuhi ni Ana, put them all. Dili na gid siya. Wala na siya. Put them all away. Put to death. The earthly parts of our nature. So, kinabuhion. Dili man na nimo magdiretso tanan. We are on the process na isa. Na atas sa kalibutan nga kanunay patang gi-process sa kahupunganan in the fullness of God. Padayon.
verse. So, freeman, foreigner, wala na room sa discrimination. The new self allows no discrimination. Kung bago na daita nga, nagkinabuhi na tang ingon nga bago, wala na luna o lugar sa pag-discriminate sa daghan sa wala pa ni nahunong mga naingon anit nga magsimba sa makita nato diha sa FB nga live na ang pagsimba na naanan lang gid sa panimalay kanipod unsa may giingon dinhi wala na room sa pag-luna sa pag-discriminate. Yun sila nga na ay church for the rich, church for the poor. Makita nimo nga doon ay mga tao nga magsakay nindot sa kanan, abi-abihon. Na itawang wala gay ilis, disimba pod kayo. Wala siguro sinina, dili maabi-abi. Foreigner at yun nang ma-entertain, o dili pod foreigner, lahi ba doon ay discrimination. The new self allows no discrimination. Wala na pag sa may Bisaya na discrimination. Pihig-pihig. Walay Hudiyo, walay Gentile, walay mga balaan, mingon tag sila kami balaan kamo dili. So no room for discrimination. Walay luna sa pag-discriminate sa usag-usa. That is the new self. Mao na ang atong bag-o nga kinabuhi. Walay pagpihig-pihig sa atong pagtagpo. Nagingon ang Hebrehanon 12:14. Paligod basa. Hebrehanon 12:14. Pakigdait ka mo sa unsa man sa inyo ra mga maayo ninyo. Kay mura doy ang nature sa tao nga. Ako maayo do kay ko, pero sa mga maayo na to. Paningkamutin ninyo ang pagigdait sa tanang tao. Tanang tao. Ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. See? Nakasalalay ang pagkakita sa Dios mga igsoon. Sa dihang ang imong pakigdait, ang imong kaayo, discrimination. Allows discrimination. Kaya mubati ka nga, dili ko niya, kay mauni, mauto, kay mga rason nimo. Ang Dios, ang bag-o nga kaugalingon, din gikuy-an, Ginoong Yeshua nga kinabuhi, unsa man nga kinabuhi, allows no discrimination. Wala kay pagpihig. Wala kay pagpili, matambok, maniwang, madato, mapobre, magwapa, magdili gwapa sa inyong panahon. Tungod kay ang dagway sa Dios, ang nature sa Dios, ang image sa Ginoo mahimo ang ikinabuhi. Di man kayo na fuller ka nga sama gid sa Dios. When we closer and closer to the image of our Creator. So nga ang bag-ong ang daan nga pagkinabuhi nga ato nang gikuha gibiyaan put them all away and put to death. We have to put on our new self. Unsa man ning bag-ong nga kinabuhi? Mo na ni ang kinabuhi nga hidden with the Messiah, kinabuhi nga wala mag-discriminate, kinabuhi nga mahigugmaon, walay pagpili. Foreigner, savage, slave, freeman. On the contrary in all, the Messiah is everything. Mabita nang makaingon doon ko pagkanindot mo. Anong karon pa mo ko nakabaluan eh? What a beautiful life when God is in you. Anong dili man maamungguhan sa tao nga God is in you and you have everything what you need. Amen. The Messiah is everything. Siya ang tanan. So what can you ask for? Hindi pa may mong gikinado. You are lack nothing. Wala na'y nakulang. Therefore, verse 12. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with the feelings of compassion and with kindness, humility, gentleness, and patience. So this is the new self that God wants us to do. As God's chosen people,
And He wants us to be holy because He is holy. And we are dearly loved. Excuse me. Let us clothe ourselves with the feelings of compassion. Ang pagbati nga pagka maluluyon na-touch mo ang soul. Amen. That is the new self. Kung sa may atong nahimo sa atong community, what have we done as God's? Makaingon naman ta nga, wa ko'y mahimo. Di man ko doktor, di man ko nurse, di ko pulis, di ko sundalo. I am just an ordinary man or woman, even child or children. But you can do a lot. Unsa man yung igsoon ng atong ikataba. Clothe yourselves with the feelings of compassion. Kung doon na kay kaluoy sa imong isikataw. God said in Hebrews 13:16, alay ko basa. Always want to Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. we have to live by faith, and the faith in God is to make Him happy. And how can we do it? Kung saan man nato nga mahimo ang malipay ang Diyos ng isa. Klaro kay sa maong version. Do not forget. Forget not sa bangubay. Or remember, kay magkalimutan, to be kind. Masay, bisan sa atong mananak, masukot atong patiran, lagpot yung taong iring, gamay kayo. Mga na yung taong iring, mga istorya ta. Kamora, di ay gutumon, nagutumon ng pod ni. Kaya masukot ta sa iring nga, nang sudan. Ang alag mananghid. Hindi na mananghid ka iring man. Dahil natong kasuko, lagpot iring. Pero, not only that we must be kind to people, or people, ang pag-iwan that to other people, but also to the animal. All living things. Remember, kay makalimutan nga isa, to be kind. And, remember to be kind to other people and to share. Yung napadayin pag-share ng ganit, mo kay kwarta, eh. Ganahan akong muhatag. Ay mga tao ganahan kas lang muhatag, pero dili ilaha. Manguha pa sa uban, aron ni hatag. Kung mahimo kang bearer of blessing, good. That's good. Okay, gihatag man din, niagi na sa imo man kamot like a water that flows. Kind, maayo ka sa imo isig katao and to share what you have. Katong version, gibasa to mo, ito gibasa? Balik ako magbasa. Tanak ko ng version. Everyday Bible. Hebrews 13:16. Do not forget to do good to others and share with them what you have. Okay. These are the sacrifices that please God. Sacrifices. Sakripisyo, gud mga igsoon nga ang imuha. Imong ihatag. Budget nimo labi na karon. Ngayon nang kita nga suri jud kayo kay kani ako ara gining budget, di na ko ni kayang ipanghatag. But God said then, to share what you have. Isod man kaayo mo share tag dili ato Kita man taan na og lalis. Share what you have. Unsay naa nimo? And let others have what you have also. I-share na po. And God will give you more. Sabi na sa kanta, no? And God will give you more if you give what you can. So, kanang what you can, kaya mo manay naa nimo. Wala dyan ko'y kwarta, wala ko'y kahatag. Ano sa may mahimo nimo? Mo niyang gingon, this is my share that I can give all to you. And this is the treasure that I have. With the feelings back. So, ngayon din
Clothe yourselves with the feelings of compassion. And with kindness, and humility, and gentleness, and patience. Kahay, so doon yun imong paila po, pareha lagi itong gisample ganina na nanghatag. Yung dami sila eh. Let's stop this. Hunungon na ito ni Hunungon. Hunungon na lang gid nila kay kaaghat ni mong kasuko. Bisag dili pa ni imo, dili imo imong ihatag. Tungod kay naluoy ka sa mga tao ng hatag, gilabay ang bugas. Namunit yung taon tong kaubay nagbugas. Nakita nga nang tanaw, makalagot o kita na. Kinsa may ganahan, anak. Ang nang-donate ato siguro, may mga atit na taon na. But God said, let us not be weary. Dili lang sila maumihatagan. Dili ta magkakapoy. Kung wala sila ni dawat, so dili na para ihatag sa para nagkinamay. So let us not be weary in well doing. Padayon ng yapon mga isaon sa pagod. Bisag ang uban, ungrateful. Ang na-term nga, ingrato, di tama na. Bisag imong hihatagan, masuko pa. Dapat siya pag ganiin tayo mapabagatan. So with humility, sukdon man ang imong pagkatao. Yung sila nga, sukod akong pagkatao, da ego mangguna. So, ubos lang ta. Kaya gawas nga dili po atua, kung mga taga dili mo nga, kaya gisugo ra ka, ubos ang feelings ka, dili ang panamo ni dayon. And gentleness. Kanira bang sample aning gentleness? Kanara gid tawo nga sakay lingkod ma'am, lingkod sir. Ang kanang gentle pagka maayo mo. Sige saya diya sa uban. Gentleness. Human sa humility, pagpaubos. Makita nato na nga doon na gid kay doon na bay pagpihig-pihig na nga ipabura nimo ang mas angay. Namo goy mas ang tanan nagkinahanglan pero naapag yoy mas nagkinahanglan. Sige na. Pero ko basa. Kanang aversion, na Bisaya aversion. Kamo ang katawan sa Dios. Gigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo. Compassion. Magmahigugmaon. Magmapaubsanon. Magmaaghop ug magmapailubon. So magmaaghop lalong pug kay siya nga Bisaya mo nung say magamit lang tag English no. Maaghop. Gentleness. Nga bisan sa pagsulti dili gani ma-raise ang voice. Ano na siya maaghop. Maaghop kay na siya nga ano siya kay timing, istorya kung namang giantaw kasuko, mahinay sa pagkasuko. And patience. Bear with one another. If anyone has complained against someone else, forgive him. Indeed, just as the Lord has forgiven you, so you must forgive. So, di mo ginamay tabo nga walay, nga watay kalagot, wa kay kasuko, wala kay complain, na mo kitay complain against someone else. Dili lang ako, o bisan kinsa nato, na kitay mga complain. Unsa may panambagon sa Proverbs 19:11. Sometimes, oftentimes gani, una ay tay complain sa lain nga tao. Ang nature nato, ang nature sa tao, ang diretso react ni bani post. Unsa may giingon sa Proverbs 19:11. Una akay complain sa gisulti diya. Proverbs 19:11. A wise person is patient. He will be honored if he ignores a wrong done against him. Honor if you ignore if someone sin against you. So Bisaya po. Ang maalamon nga tawo, maalamon mo wise man ang iyang gisbutan niya. Mo ignore ka. Kung dunay makasala, batok ka niya. Dili na pud nimo batukan. Ang istorya anong maggubat, dili na gubat sa pusil. Gubat na sa mga pulong, makita pag yun sa social media. Unsay panangbagon sa Proverbs 19:11 palibasa sa Bisaya. Ang taong maayog panabot makapugong sa iyang kaugalingon. Maayog pa na. Kung may makasala kaniya, iyang hiyas ang dili pagpanumbaling niini. Nganong di siya manumbaling? That is a gift.
kana day masuko ka na ay makasala batok nimo or dili magsugod sa tuwa ay nakasala batok nako. It is a gift to ignore. Ngano man kay may nabasa na to din mo ni pagtulunan kanato karon nga to forgive is not just to ignore gani but to forget, no? Pero ang gingon sa Bible, ignore. You are wise. Kung makontrol nimo imong feelings. Na dili nimo diretso o di ka mo diretso ni masuko niya diretso, but you have to ignore. It is a gasa po din na. Appeal siya sa gift na i-ignore nimo. Ngano? Kay mo man ang ato ang gitun-an. Unsa may ingon din Bear with one another. And if anyone has complained, do na kay complain sa imong isig katawo against someone else, kay complain, forgive him, pasayloan na lang siya. Sige, buhat ni Yeshua di sa cross. Lord, amahan ko, pasayloa siya. Kay wala siya nasayod sa iyang gibot. So, ingon na, forgive him. Indeed, just as the Lord. Ingon nga ang Dios usab ni pasaylo kanato. So we must mandatory gid na exam, we must forgive. Ato usab nga pasaylo. Ingon tanga matambag pasaylo. Man gid na kumalimtan. So muna ang earthly part of our nature. Put to death, put them all away. Lisod ba na kayo no buhaton? Pero unsa may pasalig sa Pilipos 4:3. Lisod ba? Pagkunong basahon og lisod bagyo. Kamo, sa inyong nuna, lisod ug kay na. Tong panahon og lisod ba? Mahimo ba gyud na nato? Daily. Atong paminawon ang tulong sa Pilipos 4:13. May kalig-on ako sa sa gubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Misaya. Kalig-on. Ay sa English nga version, I can do all things. Pero ay lang po di period. Kay mahamo man tangang bugiro ana. Makabrag man kang imuhan. That is kama pa. Mahimo nako ang tanang batang. May kalig-on ako. I can do all things. But through Yeshua who give me strength, or that strengthens me. So dunay magpaligo na to aron ta makahinga. So kung kita lang di kita kalimot. Niga kita na to may daman maradyo utang ba nga niga kita na to nang taon nang utang gyud mo plaster sa yang no wonder ang taon makautang muliko na sila buwa siya ikabayad maulaw. So ingon ana nga dili kalimot. Pero pasalamat ta sa kaayo sa Ginoo na ining adlaw atong natun-an we must forgive. Amen. Kay gipasaylo man ta sa Ginoo. Kinsa man tang dili makapasaylo. So just ignore kung dili gid nato kaya atong idangop sa Ginoo. Wala may butang nga dili ihimo sa Dios. Sa tawo malisod apan sa Dios walay butang nga dili nimo. So ang tanan mahimo nato. Kay naaman ang Dios na nagpalikod. Dili pud ta magkaangkon nga tungod nato. Dunay Dios nga nagpalikod ka nato kay. Again, sa Colossians 1:27, ni naman siya sa aton musulod. Above all, so labaw ni ining tanan, above all this, clothe yourselves with love. So muna ang 1 Corinthians 13, magsugod kag basa sa 4, taman sa 7, sa pagmulahaw sa 9. Nag-ingon diha nga, bisan pag maayo ta mawali, naanan nimo ang pagtuo, naanan nimo ang paglaom, makatagna ka, tanan. Pero wala kay love, wala kay gugma. Everything is useless. Pareho ko ko basa. So butag basa sa 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Importante ka ini mga isa. Dayon ang uban mag-andam sa unuhungan 4:8. Sige. 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 1.
Mahimo nga makasulti ako sa mga pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Sounds. Saba. So, sama ako sa saba nga piyang-piyang nga nagtaginting. May kika mo istorya, may mawali na ganito, yung imo ng lahuson. Kung wala kay gugma, wala'y kapuslanan. Kay ang Diyos, gugma. Kung wala kay gugma, wala kay Diyos. 1 Juan 4:8. Ang wala mahigugma siyang isig katao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. So, sayang lang kayo nun. Maingon tang nakailata din wala man tay paghigugma, wala tang nagsulob sa gugma. Wala tayo Diyos. Di modo, ano nito mga magdebate sa una. Di modo, so wala kay gugma. Kung wala kay gugma, di modo, wala po kay Diyos. Clothe yourselves with love, which binds everything together perfectly. Walay laing bugkos mga igsoon nga maka bugkos sa hingpit sa matago sa kanan. Maghari ang kalina basta dunay gugma. Amen. So let us clothe ourselves. Romans 13:14 palikog basa. Isulob nato si Ginoong Yeshua. Okay, because He is love. Ang Diyos gugma. So, atong isulob siya. Clothe yourself. Palikog basa. Romans 13:14. Hinunua isulob ang Ginoong Yeshua, ingon nga armadura, ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnon kaibo. Amen. Maogyod mo. Pertig yung tumpak na ayo. Kay doon naman tayo kaibo. Doon na tayo unod nun. Samtang ako nang gibalik-balik. Samtang na atay dugo o unod. Mo patigbabaw ang ato ang unod. Manang isulob. Ingon nga armadura. Ingon nga armor. Ang Ginoong Yeshua. Kay siya ang gugma. Magisgutan ninyo. Clothe yourselves with love. Kay mauni ang mag-bind, kanang bitang adto na maka-decide na ang duha ka, ang babae ug lalaki nga mo adto sa kaminyoon. Sa pagtuo nga ang pagpakasal ra mo'y binds perfectly. Ug sa dihang wa na sila nagkasinabot, nagbula. What God hath joined together, let no man put asunder. Walay taong makababag walay taong makabulag kung ang Diyos mag-Diyos. Kung ang Diyos, kung ang tao, di magbulag yun, basin kita po kung anat po sila, sa term nga, buya-buya lang, or wala gilag diha sa duha. Kaya ang mo binds perfectly, mubugkos siya. Ang nabitang itaod o kaslo na tao sa anak, cord. Taor na nga yung seremonyas. So nagpulos ba itong ilang seremonyas nga cord nga pwede magitong ninduta ang kasal. Wala. Tungod kay ang hingpit nga bugkos gugma. Tanawa ko ng imo diyong balagon ng naghigugma eh. Ang isa na sa pamaagi nga mag-ipon dyan na sila, magkita ay ragi na sila. Tungod sa gugma. Ang pagkasal sa simbahan, ang pag-adto sa huwis, that is legally nga declare ninyo nga naghigugmaay. Ang tinuod nga bugkos mga igsoon gugma nga gikan sa Dios. Kay bisag unsaon nga di gyud na magbulag. Sa pagbulagon sa tao, di gyud na magbulag because of love. Kay gugma lamang ang hingpit nga makabugkos sa tao, sa panaghius. Kung doon na tayo complain sa mga tumingon ka ganina, ato gid siya pasaylo. Indeed, just as the Lord has forgiven us, so we must forgive. Kinahanglan Diyos nga mapasaylo. Dili pwede nga, dili lang. Dili gid mga isa. Above all this, clothe yourselves with love, which binds everything together perfectly.
And let the shalom which comes from the Messiah, dunay kalinaw which comes from not in Messiah. So dunay kalinaw nga gikan na siguro nimo. Pero ang kalinaw nga gikan gayud ni Yeshua the Messiah. Be your heart decision maker. So this time, dili na ang mind mo nag-decision. Heart decision maker. Nga nining kalibutan na kung gamito nimo din niya ang imong decision, use your mind. Pero magisgot na ganitag espirituhanan labaw na gugma binds everything. Let the shalom which comes from the Messiah be your heart's decision maker. For this is why you were called to be part of a single body. Single. Usa ra gyud ka lawas. Dili pwede daghang ang lawas. Mga bitaw na nga ang duha nahimong usa. Diha sa atubang sa Dios. Kung magigmaay ng duha ka tawo, mahimo na lang sila. Kitang tanan nahigugma sa Dios. Ug dili na ta bulag-bulag. We are part of the single body. Usa ka lawas nga mao siya ang ulo, di pwede daghang ulo. Siya ra man ang ulo. Kitang tanan nga mituon niya. Kita ang gitawag og lawas. Ug nahimot ang kabahin ni ining lawas ni Yeshua. So kung mahimot ang bahin, dili ta magluot. Kay bahin na diya ta. Maingon dai nang kamot nga ulo, maglain ko, mulakaw ko, di na pa pwede mulakaw, kaya na may usahay ang kamot mo, gamit po siya dili ya, bisag kamot na siya, mulakaw siya. Pwede ba ng kamot mulakaw, pero di siya ka-injure. We are part of a single body. Kung usat ta kabahin sa lawas ni Yeshua, unsa pud ta? Kamo unsa pud ka mga part sa iyang lawas. Kinanan ato ng masayra. Kay basin na amo sa kamot niya, mulakaw mo. Yun mo kalahot kay kamot man. O base na mo sa tiil niya, magpababa mo. Nalisod ka, na imagine na ng baba may mong tiil. Lisod ka ayo. Dali ragid na. So kung masayod ta nga, nga bahin sa lawas ni Yeshua, sa Ginoo. Do as God wants you to do. Buhat ang lasa. Ug wa pag kanasayod, imo nang Ginoo pangayuan ang sa Ginoo, wala pa mo kabalo aha ko dapita. Kung ganahan bitaw ka mo awi, you are part sa baba. Ikisamday mo istorya, di ba, ang dila. Naama diha ang part. So naa ka sa baba, ganahan ka mo awit. Padayon sa pag-awit. It's richness. Gusto gid ang tao madato, no? Pero ang kadato sa pulong, mas labaw na itong tingin. Kaya nung ko sa istorya nga, itagaan og verse daghang kaayo sa nadaghana po dani pag-memorize no. Pwede og kanang gamay lang. Ang pulong sa Dios mo sa pagka. Pero pulong mo sa Ginoo gana natagamay ra. Og dali kay Muhammad, dugay kay ng pastor o pare magwalin. Dugaya po ni Muhammad. Gusto ra dali. Ang pulong sa Dios pagkaon. Kung gusto ka nga daghan kag pagkaon, pagtigom, now is the time nga magtigom ka. So kanang daghang pulong, daghan ng pagkaon. Let the word of the Messiah in all its richness sa kadaghan, kadato. Sige, palagulog, basa sa Bisaya ana nga portion. Verse 17 na 16. 16. Papuya sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Yeshua. Uban sa tanang bahandiano niini. In all its richness. Pag tinudluay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Okay. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. So that is we should do. Kung ni atong buhaton kami, magtigom tag mga pulong bahandi, anong pulong sa Dios daghanon kay yung kag bahandi treasure man na daghanon. Magtigom tag daghang pulong mga igsoon. Kay mao ni ang gusto sa Dios. And in all its richness, as you teach and counsel. So mao ni atong gibot. Nga ipaambit nato ang bahandi nga naa nato. This is my treasure. This is our treasure.
that we want to share to you, mga viewers, mga igsoon sa kahanginan, mga igsoon ninyo. Sumala sa kabubuton o kalipay sa Ginoo, nga di ta manghimo to share what we have. This is our treasure, that we give thanks and we share and with the words of God. Ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga pulong gayod, bahandi anong pulong mo'y mo dwell, mo'y mo puyo, live in us. Kay mo ron po na atong ma-counsel, mo po na atong ma-share, mo na atong masulti, kay mo may anak to. The abundance of the heart, the mouth speaketh. Kung unsay abundance siya sa imong garing kasi, mo magina imong malito. Nang dili ko, takatugot nga dita ka-share. Di man ta ka-share, makalakaw-lakaw. Pwede ba ya? Pero badlungon po to sa atong kagamanan, mga frontliners. So, mo ra gini ang kagayunan nga makapaambit ta sa live, sa atong mga kahanginan nga kagalaan, ug mga kaigsuuna. Let the word of the Messiah in all its richness live in us. Mupuyo gyud nato. Mupuyo gani meaning ato po nang iput into action. Number 1 nga pagpuyo ana, as you sing, ganahan na pagkaitag unsay tukar sa kalibutan, itag ka kuan madala po tag ana po tag atakanta po. As you sing, sings hymns, spiritual songs, mga pagkanta mga espiritu mo. So mo ni ang kanindot, mo ni ang new self. Ora gid ni ang road basta ato ang gitun-an karon kinatibukan. Ang daan kuhaon, ang nature nato nga daan, put them all away, put to death. Pero kay kuha man nato do na puta ipuli the new self. Nga dili na kita ang tinuod na kinabuhi, our true life is the Messiah. Nga nagpuyo nato, so magkinabuhi ta to the closer and closer to the image of our Creator. Nga sa atong buhaton, clothe ourselves with the feelings of compassion and love above all. Katapusan, mga igsoon. That is, ending na. Kay sa tanan nga, mga katunan, mga pulong sa Ginoo, kay mo ay abundansya sa imong heart, dagan kay kung mabasa nga, gilaay, ginabuhay, gimingaw, wala ginitong buhaton. Samtang na atas sa kong quarantine. Sing spiritual songs and study day and night. Last verse. That is everything you do or say. Bisag unsa atong buhaton o isulti, do in the name of the Lord Yeshua, giving thanks through Him to God the Father. Wa kita. Bisag unsa atong buhaton, everything we do, everything we say, bisag unsa atong isulti, in the name of the Lord Yeshua. Wala gila. Ita magpataka og stress atong kaugalingon. Kinahanglan nga sangalan sa panalanginan sa mga pulong. Daghang salamat sa panahon nga inyong gi-share usab inyong ubos nga igsoon. Daghang salamat o maayong buntag sa katapusan mag-ambot. Barokata Adonai Elohim melech haolam, shem kivod malkot haolam. Labing balaan o gamanan ng mga Diyos. Salamat kay Ginoo ning kigayunan diin. Talagsaon nga kigayunan alang sa pagpaambit sa mga pulong sa kanin. Salamat Ginoo sa bahandi anong pulong ay mong gihatag. Din ang usab kining napaambit ngadto sa tanan nga nagpataling. Panalangin ni ang mga pulong nga ilang nadungog na dili mo labay nga kawang sa matag usa nga mga igdulungog. Mahimo kami o sila Ginoo tanan nga nakadungog mahimo magbubuhat sa inyong mga pulong dili tig patalinghog lang. Ang tanan Ginoo nga nakadungog makasugod sa kinabuhi new self which is being renewed continually. Nga ang bag-ong kinabuhi mo ikaw sa kasing sa mong sulod o na ang magahat ang imong pulong bahandi ang pulong magapuyo sa matag adlaw ang kinabuhi living with our faith with you, not only with ourselves, not with ourselves. We must focus, makafocus ka nunay sa mga butang na langit mo, not on the things on earth. Salamat po Diyos. Salamat Ama sa iyong presensya. At salamat sa mga katao na nagpatayo. Mahimo kini
binhi sa matag usa nga kasing-kasing ug motubo kinig mamunga pagdaghan ng mga anak. Dungog himaya ang pasalamat. Mga pag-ampo usab ng amahan sa tanan nga anaa karon sa mga frontliners gikan sa doktor mga nurses, kapulisan sa sandaluhan, sa tanang health workers, sa among mga leaders sa tibuok kalibutan. Dugang kaligon kanila ba? Makabaton ang matag-usa sa kabaguhan sa unang-una. Nga dili mo kuno na sa kaugalingon lamang. But renewed ang mind sa mga butang imong kahimutan. Salamat Ginoo sa kanunay mong hinumdum tanan. Salamat sa makananayong pagiya, sa imong protection, sa imong libuan ka malunod. Sa tibuok nasod ug bisan sa tibuok kalibutan. Ang mga pag-ampo sa mga leader, sa mga dapit, gikan sa mga korok president, barangay captain, municipal mayor, governor, sa mga presidente, sa tanan mga dapit, ug bisan pa sa mga opisyalis sa simbahan, sa mga presidente lo, dugang pangkaligon kaniya, ang lawas ug wisdom sa pagdumanas sa mga tao. Ang sa kanunay, ikaw may amahan sa among buhay ug sa among sinultihan. Ikaw ang Diyos na among gisika. To whom we give you back the glory and honor praises that belongs